ba nag-exercise? Wala man day oh. Ay man ang magsian. Ang uban nagchika-chika. Wala ganay na tugpa. Sa lang mga gipagbuhat sa May uban. Kaya iya og kuan, say pangbuhaton kada buntag. Ang uban nag-exercise, so di ba? Ang uban nagchika-chika, ha? Ano ra sa to si Maymay? Ang uban nangape, ang uban nagchika-chika. Okay, good morning. Ako naglaplay. Paumik-imik. Perma o chikadora kayo. Sa kaya nalo o. Yan, asa mama. Mama Aileen. Wala, sige, move ka more. Hala si Maymay. O, diba? Nagpalit ang pan si Maymay. Sige, go, Miss Marie. Anak ra ang hap ra. Ulo ra ba, ulo? Ulo ra gikuha, oo. Kamot og ulo. Kamot ra og ulo, oh. Oh, yan. O, diba? O, tiil dayon. O, hap-hap ra ang kwaon. Kaya wala man nagbra. O, diba? O, sige. Ang kuan ra. Tiil ra, o. Si ay, ulo na po. O, inaano ra. 1 hour gani.